Murag daghang mga tao ang miuli silang probinsya para magpahulay karong Chuseok holiday. Daghan sa lingkuranan sa choir kay bakante karon. Kada Domingo kay kasagaran nga puno ang atong church, pero karon kay daghan ang bakante nga lingkuranan. Unta kay mahimong luwas ang ilang biyahe ug mahimo unta nga higayon kini nga mapaambit ang ebanghelyo sa ilang pamilya, parente o mga higala nga dili pa luwas. Mag-ampo na ta. Balaan ug maluloy-on nga Dios nga sa amo kay nagigugma, nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong grasya. Kaniadto kami kay mipalayo og naglakaw sa sala. Naluoy ka kanamo. Bisan pa man wala pa kanamo maila, una mo kami nga gigugma para luwason kami. Ang Ginoong Hesus ang nagpas-an sa tunglo paghukom nga angay unta kanamo. Sa kamatayon ug pag-ula sa iyang bililong dugo, gipasaylo mo kami sa among mga sala hangtod sa hangtod, para dili na kami mo atubang sa paghukom. O gyatagan kami og walay katapusan nga kinabuhi ug paglaom. Karon kami nga gipasaylo sa bililong dugo sa among Ginoo kay nagpasalamat sa pagtigom kanamo sa imong atubangan para magpasalamat sa imong grasya, magtuon gikan sa imong pulong o makahimo og panagiusa kauban sa mga taong naglakaw nga kauban ka. Nagtuo kami nga naa ka sa among taliwala. Palihog, lantawon ta nimo ang matag usa sa amo nga adunay kaluoy. Hawiran kami sa imong maluluy-ong kamot ug pinagi sa imong grasya, pulong ug gahom sa Espiritu Santo. Kami kay imong baguon ug imuhon nga ingpit, para mabuhi kami sa among nahabilin nga kinabuhi ingon nga imong mga anak nga walay dapat ikaulaw sa imong atubangan. Dagan sa maigsuon kay miuli silang hometown karong holiday para sa paggahin silang oras kauban ng ilang mga parente ug silingan. Palihog, hatagan mo unta sila o gigayon nga mapaambit ang ebanghelyo ug bisan kini importante nga oras nga madala ang mensahe sa kaluwasan sa ilang pamilya, parente ug mga higala nga wala pa maluwas. Ang kalibutan kay padayon nga nahimong gubot ug napuno sa sala kada adlaw. Tinuod nga nabuhi kami sa delikadong panahon nga wala mahibaloi kung unsa ang pwede nga mahitabo sa usa ka adlaw. Pero Ginoo, ikaw lamang ang nag-amping kanamo, ubani og ipabilin mo kami sa imong pulong ug gahom. Ampingan mo kami gikan sa pagtintal sa dautan ug makasasalang kalibutan, ug tabangi kami nga adunay kaisog nga itudlo ang ebanghelyo, para daghan sa mga nawala nga kalag ang madala paingon sa imo pinaagi sa among pagpamatuod. Ginoo, nga naghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan sa insaktong panahon o nagtudlo sa dalan nga kinahanglan namong laktan. Palihog, giyahan mo kami nga mas masabtan pa ang mensahe nga gusto nimo nga ipaabot sa amo nining orasa. Kini ang among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo nga sa amo nahigugma. Amen. Pangitaon nato sa Biblia. Lantaw na to ang libro sa mga Salmo 23. Salmo 23 verse 1 hangtod sa 6 o awit 23. Dagan sa inyo ang pamilyar na niini tungod kay kini kay maayo gyud nga salmo. Basahon na to og dungan ug hinay-hinay gikan sa verse 1 hangtod sa verse 6. Salmo 23 verse 1 hangtod sa 6. Si Jehovah mao nga akong magbalantay, walay makulang kanako. Siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw. Siya nagatultol kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. Gipalig-on niya ang akong kalag. Ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Oo, bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan, kay ikaw nagauban kanako. Ang imong baras ug ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Ikaw nagaandam og pagkaon sa atubangan ko, tinambungan sa akong mga kaaway, gidihog mo ang akong ulo sa lana, ang akong kupa nagaawas. Sa pagkamatuod, ang kaayog ang
may gugmaong kalulot, magasunod ka nako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi, ug sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. Ang nagsulat sa Salmo 23 kay si David ay kaduang hari sa Israel. Si David kay magbalantay nga nagatiman sa mga karnero sa iyang amahan kaniadtong bata pa. Kung adunay leon o oso nga ginakuha ang usa ka karnero, diretso niya kini nga gukdon. Ginasuklan o ginaluwas ang karnero gikan sa baba nini. Dili lamang si Samson ang adunay kusog. Ang bata nga si David pod kay isog ug kusgan nga nahimong gipildi ang mga leon ug oso. Pagkahuman, sa dihang adunay gubat sa taliwala sa Israel ug Filistihanon, nabalaka ang nasud. Niadtong orasa, gipadala og pagkaon si David sa iyang amahan sa iyang mga igsuon nga manggugubat niadtong gubata. Nakita niya dito ang unang manggugubat nga mga Filistihanon nga si Goliath. Usa ka higanti nga ang barog kay taas kayo. Nga makahadlok nga adunay tag-unom ka mga tudlo sa kamot ug sa tiil. Tag-unom ang ihang tudlo sa kamot ug tiil. Sa unahan niya kay naay tigdala sa dako kaayo nga taming misinggit og kusog si Goliath. Mga Israelita, sukli mi ninyo. Kung siya kay makahimo sa pag-iaway kanako ug sa pagpatay kanako, nan kami kay mahimong inyo mga ulipon. Apan kung ako ang makadaog kaniya o makapatay kaniya, nan kamo mahimong among ulipon o mag-alagad kanamo. Gibinuangan niya ang pangalan sa Dios o nanginambog, pero wala di bisan usa sa mga Israelita ang misulay sa pagsukol kaniya. Sila kay nahadlok siyang itsura og kusog. Sa nakita kini ni David, siya kay nasuko og miingon, kinsa ba kining dili tuli nga Filistihanon nga iyang gihagit ang panon sa Dios nga buhi? Giingon niya sa iyang mga igsuon, nganuman nga inyong gipasagdan nga makasulti kining tawhana sa ingon ato nga paagi. Pero gibadlong siya sa iyang mga igsuon nga miingon, dili ka magpasigarbo, balik na didto og atiman na ang imong mga karnero. Ngano may anhi pa ka diri? Bisan pa man, wala ni bisan usa ang nangahas nga suklan si Goliath. Mao nga miadto si David kang Haring Saul o miingon, hinaut unta nga walay kasing-kasing nga maluya tungod kaniya. Ang imong sulugoon moadto makig-away batok nining Filistihanon. Siya kay usa ka bata pa. Giingon ni Saul, ikaw kay tinuod nga isog pero kini nga Goliath kay manggugubat gikan pa sa iyang pagkabata. Unsaon nimo pagsukol kaniya? Pero mitubag si David, dili. Ang imong sulugoon nagbantay sa mga karnero sa iyang amahan, ug sadya nga may mga mianha nga usa ka leon kun usa ka uso, ug mitukob sa usa ka nating karnero sa panon, akong gisunod siya o gibunalan ko siya o nagluwas sa nating karnero gikan sa baba nini. Sadya nga kini misukol ka nako, gikuptan ko sa bungot, gikuptan ko ang bungot nini o gibunalan ko siya o gipatay ko siya. Gisulti ni David nga adunay tibuok ka pagsalig. Ang Ginoo nga nagluwas ka nako sa mga kuko sa leon ug sa uso, kay siya ang magaluwas ka nako sa kamot niining Filistihanon. Sa nakita ni Saul kung unsa ka isog ug walay kahadlok ang bata nga lalaki, kay giingon niya, lumakaw ka o kuyugan ka sa Ginoo. Gikuha ni Saul ang iyang suot o gihatag kini kang David. Pero si Saul kay taas ug sa diyang hisulayan kini og suot ni David, kini kay dako kaniya miabot hangtod sa yuta. Kung sulayan niya og dala ang espada, maguyod lang kini. Unsaon niya sa paghimo sa papakig-away, pinaagi ato. Mingon siya, wala ko nagkinahanglan ini. Doon na siya tirador nga iyang gigamit samtang nagatiman sa mga karnero. Wala niya gikinahanglan kini. Nakaila ba mo sa tirador nga gigamit sa mga bata?
Gibutangan nila kini og bato, gipatuyok, pagkahuman gibato nga sama niini. Butangan og bato pagkahuman ipatuyok. Ang tawag niini kay tirador. Usa ka tirador og lima usa ka tirador og lima ka sinaw nga bato. No, usa lamang ang kinahanglan pero lima ang anaa kaniya. Sa kung nahuna si Gulayat adunay lima ka mga igsoon, mangayang maigo ang matag usa sa ilang pagawas. Mga miduol siya kang Gulayat. Nakita ni Gulayat nga usa ka bata ang ining duol. Unsay imong gibuhat bata? Si David mingon, dili ba ako aniya aron makig-away kanimo? Mingon si Gulayat. Tan-awa kining arogante nga bata. Nganong bata man inyong gipadala, wala na bay lain nga manggugubat sa Israel? Arogante kayo mo. Unya mingon si David sa Filistihanon, ikaw mianhi kanako uban sa usa ka pinuti ug uban sa usa ka bangkaw ug uban sa usa ka salapang apan ako mianhi kanimo sa ngalan ni Jehova sa mga panon, ang Dios sa mga panon sa mga kasundaluhan sa Israel nga imong ginapanamas-tamasan. Mitubag si Gulayat, nakakita ka na ba og ingon ni ana nga kaisog? Karon dugmokon ko ikaw og gihatag ko ang imong unod sa mga langgam sa mga langit. Samtang gilabyog ni David ang bato diha sa iyang lambayog, nahibulong si Gulayat sa iyang gibuhat. Busa gi labay ni David ang bato ug ang agtang ni Gulayat naigo niini. Bisag usa siya kahiganti, unsaon niya pag-agwanta ang bato nga nahilubong sa iyang agtang. Nahiumod siya, sanglit wala siya espada. Si David midagan ngadto kang Gulayat, miibot siyang espada ug gipunggot ang iyang ulo. Napatay niya si Gulayat, nagmadaugon ang Israel ngadtong adlaw. Tungod niini, ang mga Israelita kay nagtuo nga ang Dios kay naguban kang David. Ug gudayeg siya pag-ayo. Ug sa katapusan, si David kini mong hari sa Israel. Ang Salmo 23 may usa ka sikat nga balak nga gisulat ni David human siya nahimong hari sa Israel. Mao kini iyang gisulat nga usa ka tula. Siya kay nahimong hari sa Israel. Ingon nga ako nagahigugma og nagatiman sa akong mga karnero, ang Dios nagahigugma og nagatiman kanako. Ako ang karnero sa sibsibanan sa Dios. Mao kini ang giingon ni ining salmo. Ug siya miingon nga wala nay mas nindot nga salmo kaysa niini. Si Jehova maong akong magbalantay, walay makulang kanako. Mingon siya, ako ang karnero sa sibsibanan sa Dios. Kini nga salmo dili lamang nakatandog sa kasing-kasing ni David, kundi usab sa atoa. Sama nga si David misalig sa Dios, kita usab kinahanglan mo tuo nga ang Dios na nalipod, nagbantay ug nagagiya kanato. Atong gibasa kini nga salmo ganiya o kinahanglan mahimo kining atoa. Ang Ginoo dili atong magbalantay, apan akong magbalantay. Sa matag usa kanato mo adto kita sa usa pa ka salmo. Atong lantawon sa makadiyot, Salmo 100. Sa Salmo 100 sa verse 3. Atong lantawon sa Salmo o awit 100 sa verse 3. Ato ni siyang dunganan sa pagbasa. Hilyon ninyo nga si Jehova, siya mao ang Dios, siya mao ang nagbuhat kanato, o kita mga iyaman, kita mao ang katawhan niya, ug ang mga karnero sa iyang sibsibanan. Ibaluhi nga ang Ginoo mao ang Dios. Siya mao ang atong magbubuhat, kita ang pinakaimportante sa tanan niyang mga binuhat. Gibuhat sa iyang dagway, ug sa ingon niini gipahayag. Kita kay iyaha. Kita iyang katawhan, ug ang mga karnero sa iyang sibsibanan. Ang matag mananap adunay kaugalingong paagi sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Kung maabot ang usa ka kaaway, mahimo sila makadagan nga kusog, makig-away o makatago dayon. Bisan pa man, ang mga karnero kung makatubang sa usa ka kaaway, dili kahibalo sa pagdagan o pagpakig-away. Sila kay basta na lang muhigda o kaunon.
Ang karnero dili mabuhi kung walay magbalantay nga manalipod, mutabang o mugiya kanila. Ang mga karnero kay espesyal kayo. Busa, kung walay magbalantay, sila kay mahimong pagkaon sa mga lobo. Nawala sila o dili na makabalik sa ilang balay. Mao nga ang Biblia, puno kini sa mga bersikulo nga naghulagway may tungod sa karnero. Gingon po kini ni Jesus. Atong lantawon sa makadyot ang Juan Kapitulo 10. Sa Juan chapter 10 verse 11. Ato ni siyang dunganan sa pagbasa. Ang maayong magbalantay sa mga karnero, naghatag sa iyang kinabuhi tungod sa mga karnero. Giingon ni Jesus, ako ang maayong magbalantay. Gihatag sa maayong magbalantay ang iyang kinabuhi para sa mga karnero. Ang Biblia naghulagway sa mga naluwas nga mga balaan ingon nga mga karnero nagibantayan sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang maayong magbalantay ug naghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga karnero. Sa wala pa kita maluwas, ang atong mga kalag na ulipon sa sala ug giguyod paingon sa impierno. Busa, aron kita maluwas, si Jesus nahimong sakripisyo alang sa atong mga sala ug namatay sa krus. Pinagi sa iyang kamatayon o pagpaaga sa dugo, si Jesus mipasaylo sa atong mga sala ug pinaagi sa iyang pagkabanhaw, iyang gilaglag ang gahom sa kamatayon ug ipakita nga si Jesus mao ang Kristo, ang manluluwas nga miluwas kanato. Ako ang maayong magbalantay. Ang mga taong naluwas kay adunay maayong magbalantay nga mihatag sa iyang kinabuhi alang kanato aron sa pagpanilipod o paggiya kanato. Mao nga klaro nga giingon sa Ginoo nga siya ang atong maayong magbalantay. Sama sa atong mabasa sa unang Pedro chapter 2 verse 25. Kay kamo sama sa mga karnero nga nangisalaag. Sa sinugdan, kita kay mga karnero nga nangisalaag ug sama sa giingon sa Isaiah chapter 53 verse 6. Kitang tanan sama sa mga karnerong nangisalaag. Ang tagsa kanato misimang sa iyang kaugalingon nga dalan. Ang karnero kun mabulag sa magbalantay, maglibog ug maglatagaw nga naginusara. Asa paingon, ang uban nahulog sa pangpang ug namatay. Ang uban gikunis-kunis ay halas nga mga mananap. Apan, kitang tanan sama sa mga karnero nga gibiyaan sa ilang magbalantay. Ang tagsa-tagsa kanato misimang siyang kaugalingon nga dalan, nagkinabuhi sumala siyang kaugalingong kagahi ug mga tinguha. Kung ang usa ka tawo maglakaw sa iyang kaugalingon nga dalan, ang impierno mao ang iyang padulungan. Si Judas Iscariote nagbudhi kang Hesus, nagbudhi kaniya ug unya tungod sa lawom nga pagbasol naghikog. Si Hesus miingon mahitungod kang Judas, maayo pa alang niadtong tawhana kung wala siya mataw. Kung wala pa siya mataw, dili unta siya moadto sa impierno. Busa tungod kay nawala ang usa ka napulog duha ug nangita sila kapuli, miingon ang mga apostoles. Atong mabasa sa Buhat o Gawa chapter 1 verse 25. Sa pagkuha sa dapit ni ini nga ministeryo ug sa pagkaapostol nga nakulangan tungod sa pagkahulog ni Judas aron moadto siya sa iyang kaugalingong dapit. Si Judas na kinabuhi sumala sa iyang kaugalingong kabubuton ug miadto sa iyang kaugalingong dapit ug katong dapita mao ang impierno. Sa diya nga ang usa ka tawo motalikod sa Dios ug magkinabuhi sumala sa iyang kaugalingong kagahi ug mga tinguha sama sa usa ka karnero nga walay magbalantay, siya moadto sa iyang kaugalingong dapit ug kanang dapita mao ang impierno. Mao nga ang Biblia nag-ingon sa unang Pedro chapter 2 verse 25, kay kamo sama sa mga karnero nga nangisalaag.
Ang nawala nga karnero walay laing matuan gawas sa kalaglagan. Apan sumala nini nga bersikulo, apan karon na nagbalik kamo sa magbalantay o magtatanaw sa inyong mga kalag. Kung kita maluwas, kita mo balik nga to sa maayong magbalantay nga miluwas ka nato. Ang maayong magbalantay, ang tigbantay sa atong mga kalag, sama sa usa ka supervisor sa usa ka construction site. Siya may nampingong nagbantay kung ang trabaho nahimo ba sa husto o wala. Kung adunay usa ka butang nga sayop o usa ka taong tapulan, siya matikod, magtulid ug magtudlo. Ang Ginoo maura, mauusab. Siya nagbantay kanato, nagtulid ug nagiya kanato sa saktong paagi isip magbalantay ug tigbantay sa atong mga kalag. Ang Ginoo mao ang magbalantay ug tigbantay sa atong mga kalag. Ang Ginoo wala lamang manalipod ug nagiya sa atong mga kalag, apan siya usab nagbantay sa matag aspeto sa atong kinabuhi isip usa ka tigbantay. Kinahanglan natong masabtan kini. Ang kasulatan nag-ingon, apan karon na nagbalik kamo sa magbalantay o mutatan-aw sa inyong mga kalag. Sa Juan chapter 10 verse 4 to 5, ug sa gipagula niya ang iyang kaugalingong mga karnero, siya magauna kanila ug ang mga karnero maganunot kaniya. Kay sila managpakaila sa iyang tingog apan sa usa ka dumuluong dili sila mununot kun dili mga lagyos kaniya. Kay sila wala makaila sa tingog sa mga dumuluong. Sa diyang ang magbalantay magdala sa iyang karnero pagawa sa turil, siya maguna kanila, ang magbalantay naguna ug ang mga karnero nagsunod kaniya kay nakaila sila sa iyang tingog. Nakadto ko sa Israel sa tulo ka higayon ug adunay magbalantay didto ug nagatiman sa ilang mga karnero. Sa kabukiran makita nimo ang nagliko-liko nga mga dalan. Dito ang mga karnero moadto. Kung maguna ang magbalantay, ang labing kusgan nga mga karnero mosunod kaniya pagkahuman kay sunod-sunod nga maglinya ang uban nga mga karnero. Siya magauna kanila ug ang karnero magadunot kaniya kay sila managpakaila sa iyang tingog. Ang mga karnero makadungog sa tingog sa magbalantay ug mosunod kaniya. Apan sa usa ka dumuluong dili sila mununot kundi mga lagyo kaniya. Kay sila wala makaila sa tingog sa dumuluong. Kung adunay laing tawo nga mosulti, sila mudagan. Pag-adto nako sa Turkey, nakakita kog daghang karnero sa uma. May isulti ang magbalantay ug ang tanang karnero mosunod kaniya. Busa miadto ako sa magbalantay sa karnero ug gihulam ko ang iyang kalog, ang iyang bisti nga dilana ug ang iyang sungkod. Nagpakarang ingnon ko nga usa ka magbalantay sa makadyot ug nisugot siya. Unya gisuwayan nako siya pagsundog. Gihawiran ako ang sungkod o gisundog nako ang iyang tingog. Mingon ko nga, "Woo!" Ingon ana, "Woo!" Apan, ang mga karnero wala gani mo tan-aw kanako. Walay usa kanila ang misunod. Mayo pa nga atoa didto ang magbalantay. Kay kung wala pa siya didto, nanalaga na unta kadtong mga karnero. Tingali, naguna-una sila. Dili ka namo magbalantay. Unsa imong gibuhat? Tungod sa ilang mga pagduwa-duwa o kabalaka, tingali sila milayas. Ang mga karnero nakaila sa tingog sila magbalantay ug nagsunod kaniya. Wala sila mosunod sa tingog sa uban. Sa samang paagi, sa diyang kita naluwas, ang Ginoo nahimong atong magbalantay ug kita nahimong iyang karnero. Ang Ginoo kinsa mihatag sa iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanato, nangulo kanato, hangtod na kita makasulod sa gingharian sa Dios. Ang mga karnero dili makaila sa tingog sa uban. Nagpasabot niya kung kini dili pulong sa Ginoo, dili sila maminaw. Ang tao nga nagwali, nagasulti sa ngalan sa Ginoo, dili ba? Ang magwawali, kinahanglang dili mosulti sumala sa iyang kaugalingon nga mga una-una, filosofiya o mga opinyon, kung dili paambit hinon ang pulong sa Dios. Ug ang mga karnero, ang mga naluwas, maghibalo kung ang ilang nadungog tinuod nga pulong sa Dios o dili. Ilang bation kini. Dili kini husto, samtang mutubo ang atong pagtuo, mas klaro ang atong pagsabot. Bisan kun ang usa ka tawo mosangya og maayo, filosofiya, literal o moral,
Ang luwas nga magtotoo, makaingon dili ka na. Makaingon siya nga dili ka na. Ang pastor o ebanghelista nga tinuod nga nagwali sa pulong sa Dios, wala magpaambit sumala siyang kaugalingong mga unahuna o kahibalo. Kundili nagingon kini mao ang giingon sa pulong sa Dios ug matinud-anon nga nagpaambit niini ingon nga pulong sa Dios. Kung ang usa ka tawo makadungog sa pulong ug mutuman niini, kini ang kinabuhi sa pagtuo. Hangtod sa miaging Domingo, atong gitun-an ang pagpabilin diha sa Ginoo. Anaa kita sa ikalimang bahin kaniadto o magapadayon kita karon nga adunay parehas nga title. Ang kinabuhi nga nagpabilin sa Ginoo. Kini ang kinabuhi sa usa ka born again Christian. Ang kinabuhi sa usa ka natawo pag-usab mo Kristohanon kay mahimong summary sa usa ka sentence. Kini mao ang kinabuhi nga nagapabilin diha sa Ginoo. Ang pagpabilin sa Ginoo nagpasabot nga kita nahiusa sa Ginoo. Giingon sa Juan chapter 14 verse 20, niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako anaa kaniya. Sa adlaw nga kita naluwas, unsay ato nakatunan? Nga kita anaa sa Ginoo ug ang Ginoo ania kanato. Nahiusa kita sa Ginoo, kini nga panaghiusa dili mabulag. Sama sa usa ka lalaki ug usa ka babaye nga minyo, ang duha na imong usa, sila nagkahiusa. Sa samang paagi, sa dihang kita naluwas, kita nahiusa sa Ginoo, ang Ginoo anaa kanato ug kita anaa kaniya. Busa, ang naa sa Ginoo nagpasabot nga mahiusa uban kaniya. Ang pagkinabuhi ubos sa pagpanalipod sa paggiya sa Ginoo pinagi siyang grasya ug pulong mao ang gitawag sa Biblia nga pagpabilin diha sa Ginoo. Mao nga si David mingon, si Jehovah mao akong magbalantay. Hunaon nato kini pag-ayo. Ang Dios mao ang akong magbalantay. Siya nga nagbantay, nagpakaon, nanalipod ug nagiya kanako. Dili gamhanan o adunahan nga tao ang nanalipod, nanguna o nagtabang kanato. Ang Dios mismo ang atong magbalantay. Si Jehovah mao akong magbalantay, walay makulang kanako. Siya nagapahigda kanako sa mga sibsibanan nga malunhaw. Ipahigda sa magbalantay ang mga karnero sa lunhaw o berde nga sibsibanan. Ang lunhaw o berde nga sibsibanan mao ang pagkaon sa mga karnero. Dito sila mapahulay og mangaon. Siya nagatultol kanako sa daplin sa mga tubig nga malinaw. Tubig sa kapahulayan. Ang Ginoo ana kanato na nalipod, naggiya og nagamuma kanato. Ipalig-on niya akong kalag. Dili lang niya luwason ang atong kalag, kun iya kining gipahiuli kada adlaw. Kada adlaw. Kinamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Ang atong kaluwasan alang usab sa iyang kaugalingong ngalan. Nganuman, tungod kay sa diha nga ang tawo nga gilalang sa Dios sa iyang kaugalingong dagway, mibiya kaniya og nagpuyo sa sala. Sila nahimong biktima sa yawa. Kung may adto sila sa impierno, dili kini para sa himaya sa Dios. Tungod kay gilalang sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Bisan og sila nakasala, iyang gihigugma ang ilang mga kalag o gihatag ang iyang bugtong anak aron mamatay sa krus ug luwason sila. Iya kitang giluwas ug gibantayan, ginapanilipdan o giyahan kita hangtod nga kita makasulod sa gingharian sa Dios. Ipaligo niya akong kalag, ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Ang atong kaluwasan alang usab sa ngalan sa Dios. Kita kinahanglan niya maluwas aron ang Dios mahimaya. Mao nga ang Dios miingon sa Isaiah chapter 43 verse 25, ako bisan ako mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon ug dili na ako mahinumdum sa imong mga sala. Ang iyang kaluoy kanato mao ikaduha. Aron kita mapasaylo sa ato mga sala ug maluwas alang sa ngalan sa Dios. Kita kinahanglan nga maluwas aron ang Dios mahimaya.
Ang proverbio nag-ingon, chapter 14 verse 28, diya sa panon sa katawhan ana ang himaya sa hari, apan diya sa kawaladon sa katawhan ana ang kalaglagan sa prinsipe. Una-una ang usa ka nasod nga dunay dakong yuta ug nindot kaayong palasyo. Apan napulo lang ka lungsuranon o nagpuyo. Mubati ba ang hari nga siya usa ka hari? Ang gidaghanon sa mga tao naghatag og himaya sa usa ka hari. Apan diya sa kawaladon sa katawhan ana ang kalaglagan sa prinsipe. Kinahanglan luwason nato ang daghang mga tao aron mahimaya ang Dios. Mga sa Juan chapter 15 verse 5 mingon ang Ginoo, ako ang punuan sa paras, kamo ang mga sanga. Kung kinsa ang pabilin kanako, ako kaniya, kini magabunga og daghan. Sa Juan 15 verse 8, dinhi niini ginhimaya ang akong amahan aron managpamunga kamo og daghan ug kamo matinun-an ako. Kung kita musangyaw sa ebanghelyo ug daghang mga kalag ang naluwas, ang Dios malipay ug mahimaya. Busa, bisan ang atong kaluwasan alang sa himaya sa Dios. Busa, unsa kahingpit ang iyang pagtuman niini? Ang Isaias chapter 43 verse 25, ako, bisan ako, mao siya nga nagapala sa imong kalapasan tungod sa akong kaugalingon. Ug dili na ako mahinumdum sa imong mga sala. Ang atong kaluwasan alang sa himaya sa Dios. Mao nga sa Salmo awit 23 verse 3, nag-ingon, ginamanduan niya ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Itultulan sa Dios ang mga naluwas diya sa mga dalan sa pagkamatarong ug kamatuoran alang sa iyang himaya. Kung ang mga ginikanan na dunay mga anak, kinahanglan silang mudako nga himsog. Dugang pa kung sila makakat-on og daghan og magkinabuhi nga maayo ug matarong nga kinabuhi, ang ilang mga ginikanan malipay ug mubati nga gipasidunggan. Apan kung ang ilang anak dili maayo nga mudako ug walay maayong pamatasan, kini usa ka kaulaw sa mga ginikanan. Busa ang pagluwas kanato alang sa iyang himaya, alang sa himaya sa Dios. Busa unsa siya ka perpekto, ang Dios miingon, ginamanduan ni ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Sa pagkasulti nini, sa imong pagpauli, basa pag-usab ang Salmo 23. O pamalandungan kini. Ang Salmo 23 verse 3 to 4, nag-ingon, gipalig-o niya ang akong kalag, ginamanduan ni ako sa mga dalan sa pagkamatarong tungod sa iyang ngalan. Oo, bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan, kay ikaw nagauban kanako. Kung ginatultulan sa magbalantay ang iyang mga karnero, usahay kinahanglan sila moagi sa ngit-ngit nga walog. Kung wala ang magbalantay, ang mga karnero mahimong mahadlok ang moagi niini. O bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan, kay ikaw nagauban kanako. Kita usab makaagi sa walog sa kamatayon, di ba? Gawasong kita masakpan sa pag-abot sa Ginoo, kitang tanan sa madugay o sa madali ubiya nining kalibutana. Kinahanglan gyud nga mulakaw ta usahay sa walog sa kamatayon. Wala bang makahibalo nga ang Ginoo uban kanato bisan pa man kita mamatay? Ang mga Kristohanon dili gyud mahadlok sa kamatayon. Bisan pa sa kamatayon, ang Ginoo uban gihapon kanato. Dadungog ko na kini daghang higayon. Adunay usa ka diakono sa usa ka simbahan, usa-usab siya ka magtutudlo sa universidad. Na siya kanser ug hapit na siyang mamatay. Nagwali ako sa ebanghelyo sa Paris niadtong panahona ug mitawag siya. Naa siya sa Hanyang University Hospital. Apan pag-abot nako, patay na siya. Giingon siyang asawa nga samtang naglingkod siya sa daplin sa iyang bana dito sa ospital. Mingon daw kini nga adunay lalaki nga nagsulob og puti nga naglingkod sa iyang kiliran. Unsa man ang inyong unahuna niadto? Mao to ang anghel nga miadto aron kwaon siya. Dili kini tinukod-tukod nga istorya. Kung kita mamatay, adunay anghel nga muanhi aron kuhaon kita. Maong bisan pa man kita mulakaw sa walog sa landong sa kamatayon, ang Ginoo uban kanato.
walay angay kahadlukan ang mga Kristohanon sa kamatayon. Bisan pa man kita mamatay, ang Ginoo uban gihapon kanato. Siya magagiya kanato sa walog sa kamatayon hantod niya kita makasulod sa iyang gingharian. Busa sa Salmo o awit 48 verse 14 giingon, kay kining Dios mao ang atong Dios sa mga katuigan nga walay katapusan. Siya mao ang atong magmamando bisan hangtod sa kamatayon. Si Apostol Pablo miingon sa 2 Timoteo chapter 4 verse 18, ang Ginoo magagawas kanako gikan sa tanan nga daotang buhat. Magaluwas kanako ngadto sa iyang kingharian nga langitnon. Kani ang himaya sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Busa, ang Ginoo nga atong magbalantay dili lamang nagapakaon, nagagiya o nagatabang kanato, apan uban usab siya kanato bisan pa man kita mulakaw sa walog sa kamatayon. Ang mga Kristohanon dili angay mahadlok sa kamatayon. Ang Ginoo anaa mismo sa taliwala sa kamatayon. Nagagiya kanato hangtod niya kita makasulod sa iyang gingharian. Giingon sa Salmo 23 verse 4, ang imong baras ug ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Sa hulagway, ang magbalantay sa mga karnero adunay usa ka sungkod nga parehas og kataas niya. Medyo lingin ang tumoy ug tul-id ang ubos. Ang bunal ug ang sungkod dili duha ka lain-laing butang, kundi usa ra kini. Ang lingin nga bahin mao ang sungkod ug ang tul-id nga bahin mao ang bunal. Asa kini gamiton? Dili kini gamiton ingon nga tungkod sa paglakaw kung nanghuyang. Apan kung ang karnero mahulog sa tubig, gamiton niya ang sungkod aron pagkuha niini. Kung adunay mudagan og paspas, iyang kawiton sa liog ug musulti hinahinay lang. Kung adunay maulahi, iyang ingnan og musulti pagdali. Kung adunay masinupakon, iyang hapakon gamit ang bunal. Ang bunal ug sungkod gigamit aron sa pag-amping ug paggiya sa mga karnero. Giingon sa verse 4, ang imong baras ug imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Sa katapusan niya bahin, sa pagkamatuod ang kaayo ug ang mahigugmaong kalulot, magasunod kanako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi. Ug sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. Sa pagkamatuod, ang kaayo ug ang mahigugmaong kalulot, magasunod kanako sa adlaw nga tanan sa akong kinabuhi. Ang Ginoo uban nato hangtod sa kangturan. Si David mo'y nagsulat niini nga salmo. Mga 3,000 ka tuig na ang milabay. Gisulat kini sa wala pa moabot si Jesus. Sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. Si David kanunay nga nagkinabuhi uban ang paglaom nga siya mopuyo sa gingharian sa Dios hangtod sa kangturan. Kung kita maglakaw sa walog sa landong sa kamatayon, asa man ta padulong sunod? Ako magapuyo sa balay sa Ginoo hangtod sa kangturan. Sa Revelation 21 verse 1 nagaingon, nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o. Sa langit, pahiron sa Dios ang atong mga luha. Pagatabangan kita o pagagiyahon kita hangtod sa kangturan. Ang Dios mismo magapuyo uban kanato. Ang Dios mismo magapuyo uban kanato. Sa gugma, pag-amping ug paggiya sa Dios. Sa Hebrehanon o Hebreo chapter 1 verse 14, giingon dinhi, dili ba silang tanan mga espiritu nga mag-aalagad? Nagisugo aron sa pag-alagad tungod niadtong mga manununod sa kaluwasan? Ang mga anghel gimugna sa Dios sa wala pa ang katawhan. Ngano nga gimugna sa Dios ang mga anghel? Kaya mga anghel, mga alagad sa Dios. Gigamit sila sa Dios aron matuman ang iyang balaan, mga buluhaton. Ang mga anghel dili mga anak sa Dios, apan sila adunay dakong gahom. Ikaduwa ra sila sa Dios. Sa kanila mao ang anghel nga si Lucifer, nga nagdala og 1/3 sa mga anghel ubos sa iyang pagdumala ug misulay pagtupong sa iyang kaugalingon sa Dios. Kung atong tan-awon sa Isaiah chapter 14 verse 12, siya gitawag nga anak sa kabuntagon. Anak sa kabuntagon. Kining anghel nga kaniadto adunay maayong pangalan, nagtinguha nga mahimong sama sa Dios. Silabon ikaw pagkadad-on ngadto sa Sheol,
sa kinahilagmang mga dapit sa langob. Ang impyerno gihimo alang sa mga nahulog nga mga anghel. Sa Mateo chapter 25 verse 41 nagaingon, "Palayo kamo kanako, mga dautan, ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga ginatagana alang sa yawa ug sa mga manulunda niya." Si Satanas o ang yawa mao ang nahulog nga anghel ug ang ikatulong bahin sa mga anghel miuban kang Lucifer. Ang mga anghel nga kauban niya gipapahawa usab uban kaniya apan hangtod karon naglihok gyapon sila niining kalibutana. Kay balo ba mo nini? Bisan dinhi, bisan asa kita karon ang Dios kuyog nato. Dili nato siya makita sa atong mga mata apan anaa siya uban nato karon. Sa pikas nga bahin, ang yawa nagmatngon usab kanato. Bisan og dili makuha sa yawa ang atong kaluwasan, paningkamutan gihapon niya nga gub-on ang atong kinabuhi nga Kristohanon. Ug sa pikas nga bahin, iyang samukon ang mga dili paluwas aron dili sila maluwas. Tinuod yun nga katingalahang butang kini. Dali ra kaayong mudawat ang mga tawo sa mga butang nga kalimutanon apan ilang isalikway ang tanan mahitungod sa grasya sa Dios ug sa ebanghelyo. Anaa didto ang yawa nga nagpuyo sa ilang kasing-kasing. Adunay usa ka magtiayon, usa ka doktor o iyang asawa. Ang asawa mao ang unang naluwas ug misulay sa pag-evangelize sa iyang bana. Apan, sa matagigayon nga magisgot siya bahin sa kaluwasan, mo komedya siya sama niini, sige lang, moadto ka sa langit uban ang pagtuo, apan mas gusto ko nga moadto sa impierno, diin adunay daghang matahom nga mga babae. Walay usa nga kinahanglan nga mo komedya sama niini. Nagtuo ka ba nga adunay mga gwapa sa impierno? Sa Filipos chapter 3 verse 21, nga magaumol pagbago sa lawas sa atong pagtubos, nga ipahuoyon sa lawas sa iyang himaya, sumala sa pagbuhat, diin siya makahimo bisan sa pagsakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon. Pagabagoon kita ngadto sa usa ka himayaon nga lawas sama sa Ginoo, apan unsaon man ang mga moadto sa impierno, sila usab pagabagoon sama sa yawa, tanan sila. Nakasabot ba kamo? Atong sulayan nga pamalandungon ang impierno. Ang impierno mao linaw nga nagdilab sa kalayo ug asupre. Usab usa ka kalibutan nga puno sa sala. Di na mga tawo nag-awayay ug walay katapusan. Ang langit sa laing bahin mao ang lugar nga puno sa grasya ug gugma sa Dios. Ang Biblia nagaingon nga mga anghel magaalagad kanato didto. Busa ang mga matarong naluwas labaw pa kadungganan kaysa mga anghel. Kita mga anak sa Dios apan ang mga anghel dili mahimong iya mga anak. Ang mga luwas gitawag usab nga babae nga ikasal kang Kristo. Nagpasabot kini nga makigbahin kita sa pareho nga himaya ni Kristo. Ang mga anghel dili mahimong babae nga ikasal kang Kristo. Sa diyang nahulog ang mga anghel, si Jesus wala namatay sa krus alang kanila. Sa higayon niya mahulog ang usa ka anghel, katapusan na kana niya. Apan ang mga nagapabilin sa Ginoo, nagpasabot nga nagapabilin sa iyang grasya, gugma, pagpanalipod o paggiya, pagkatabangan o pagabantayan niya kita hangtod makasulod kita sa langit. Ang pagpabilin nagpasabot nga magkinabuhi diha sa Ginoo sama sa usa ka bata nga nagatubo sa gugma o pag-atiman sa iyang ginikanan. Ug bisan pa og mitubo na ilang mga anak, magminyo og magkinabuhi silang kaugalingong panimalay, ang mga ginikanan magtan-aw gihapon, kabalaka og mutabang hangtod sa katapusan. Ang gugma sa Dios dili masukod ug dili matupngan sa gugma sa ginikanan. Busa ang pagkinabuhi diha sa Ginoo mao kini ang tinuod nga normal nga kinabuhi sa Kristohanon. Ang pagkinabuhi uban niya. Karon, tanaw nato makadyot sa Salmo 37 o awit 37. Salmo 37 o awit 37 sa verse 23 ug 24. Salmo 37 o awit 37 verse 23. ug 24 atong basahon, ang mga paglakaw sa tao gitukod ni Jehova ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Bisan siya mapukan, dili siya muhayad nga dayon kasi Jehova magpasanay kaniya sa iyang kamot.
Ang mga paglakaw sa tao gitukod ni Jehova. Dili kini pasabot para lang sa bisan kinsa, apan para sa mga naluwas, ang mga Kristohanon. Sukad niya kita naluwas, hangtod niya makasulod sa langit, ang Dios na mismo ang nag-andam o nagpatindog sa atong dalan. Ang mga paglakaw sa tao gitukod ni Jehova ug siya nagakalipay sa iyang dalan. Nalipay ang Dios kung maglakaw kita sa dalan nga iyang giandam alang kanato. Kita nga mga luwas dili lang magkinabuhi sama sa uban nga moadto sa simbahan kada Domingo o mag-ingon, magdaig ta, magampo, mukanta og himno o maghatag og halad kay bisan ang mga Buddhist kugihan kaayo ni ana. Bisan ang mga Muslim anda maghalad sa ilang kinabuhi alang sa ilang pagtuo. Nasabtan ba ninyo? Ang tao nga wala pamataw pag-usab, isip Kristohanon, walay kalahian sa mga tao sa ubang relihiyon. Dili ka na tinuod niya kinabuhing Kristohanon. Ang tinuod niya kinabuhing Kristohanon mao nga kon ang imong paagi sa pagpuyo nagsunod sa dalan nga giplano sa Ginoo. Siya nagakalipay sa iyang dalan bisan siya mahulog, dili siya pagabiyaan. Pwede kita mahulog sa atong ginalakwan, apan ang Ginoo mao ang magkupot kanato. Dili siya muhay-ad nga dayon. Kay si Jehova magasapnay kaniya sa iyang kamot. Bisan pa maghimo kita og sayo, gakson gihapon kita sa Ginoo gitul-id. Kabalo ba mo unsa siya kapuno sa gugma? Apan dili kini nagpasabot nga pasagdan lang niya kita sa atong mga sala. Disiplinahon gihapon kita sa Dios. Kay tungod kay gigugma niya kita. Ablihan nato sa Salmo 32 o awit 32 sa verse 8. Salmo 32 verse 8. Atong dunganan sa pagbasa. Iga pahimatngon ko kanimo o igatudlo ko kanimo ang dalan nga imong pagalaktan. Sa ibabaw nimo igatutok ko ang akong mga mata sa pagtambag kanimo. Ayaw kamo pagpaningon sa kabayo kung sa mula nga walay salabutan, kung kansang ulo baba sa renda o bukado pagapugngan, aron dili sila magaduol nga na kanimo. Maingon ang pulong sa Dios, ako mo pahibalo magtudlo kanimo sa dalan nga angay nimong agian. Gibutang sa Dios ang dalan nga angay nato nga laktan o gigiyahan kita niya sa maong dalan. Makaplagan sa Biblia kung unsang angayan nga pagkinabuhi sukad sa diyang nadawat ang kaluwasan hangtod sa dalan padulong sa langit. Kung atong basahon, ang Salmo 119, 105, ang imong pulong mao ilang parahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong mga alagyanan. Ang pulong sa Dios kilang parahan ug kahayag nga mugiya kanato sa dalan, illuminating the way ahead. Ginoo, ipakita kanako ang dalan nga angayan nakong pagalaktan, ipakita kanako ang akong dalan o akong tin-aw nga pagtuo. Ang pagpuyo sumala sa atong kaugalingong gusto kay dili kinabuhing Kristohanon. Tagana sa Dios ang dalan para sa ato nga mga Kristohanon hangtod makaabot ta sa langit. Ug iya kitang gitudloan sa maong dalan. Ngano man nga nagtuon sa Biblia ang mga luwas nga tawo? Human maluwas unsaon pagkinabuhi sa usa ka Kristohanon? Unsaon nila paglakaw? Asa nga dalan ang angay nilang agian? Dili kini bahin sa pagkinabuhi sumala sa kaugalingong tinguha una-una. Busa, ipadayag ko ug tudloan ko ikaw sa dalan nga angay nimo agian. Tambagan ko ikaw samtang akong mga mata makatan-aw kanimo. Sa una, sa akong pag-adto sa Songguepo sa Jeju Island, nakita ko sa usa ka balay, nangutana ko sa usa ka babae kung asa ang dalan. Gitagan ko niya og detalyado nga direksyon. Padayon lang sa unahan, unya liko sa tuog padayon lang, iyang gipasabot kini og klaro. Apan human ko maglakaw og pipila ka mga lakang, nagduha-duha ko, nagunahuna ko kung sakto ba gyud kini nga dalan o dili. Mga babae nga nagtudlo sa direksyon, nagtan-aw gikan sa layo aron makita kung sakto ba ang akong gisubay. Dili diha, diri. Ingon niya, butan kayo siya. Sobra ka buutan. Sa samang paagi, ang Ginoo usab napakita kanato sa dalan nga angay natong laktan. Nakatan-aw siya kung musunod ba ta niini. Kabalo ba mo?
Gitanaw sa Ginoo kung tinuod ba natong gisusi ang Biblia o kung nagkinabuhi ba ta sumala sa iyang pulong. O kung mibulag na ta sa husto nga dalan, ipadayag ko ug tudloan ko ikaw sa dalan nga angay nimo agian. Kabalo ba mo? Ang kabayo kinalan og busal sa iyang baaba ug ang mula kinalan og lig-on nga panggapo sa iyang likod. Kung wala kini, dili sila mosunod sa dalan na gusto nilang agian. Gusto nila nga maglakaw, sumala silang kaugaliyong dalan. Ayaw kamo pagpanginahanglan nga sama sa kabayo o sa mula. Kini nga mga hayop walay pagsabot. Dili ba? Mao nga gibutangan sila og busal o pamingkaw aron mapugngan sila. Gibutang kini sa ilang baba. Tinuod kini apan unsaon man pabutang sa busal. Sa kung pagkabata aduna mi ginatiman nga kabayo sa among balay. Kinahanglan gyud nga magsulob sila og busal apan naman sila ngipon diha. Unsaon man pabutang sa busal? Mga buwak ang ilang mga ngipon. Kabalo ba mo? Sa sinugdan pa lang, walay ngipon sa parte nga ginasudlan sa busal. Wala kini gitagaan og ngipon sa Dios aron masulob ang busal. Kung kamo nagduha-duha, abli ang baba sa kabayo ug sulay gisulod ang inyong tudlo. Makita ninyo nga walay ngipon diha. Dito nila isulob ang busal ug pagkahuman, isabit ang sabitanan. Sakto ba? Isabit nila ang sabitanan sa abaga sa mananap samtang ang mga baka kinabutan og bustot ang ilong sa ingon nga paagi sila ginagiyahan. Apan kinahanglan silang sangkapan og busal og sabitanan. Kung wala kini, dili sila muduol kanimo. Kinahanglan pa silang pugnan aron matudloan, sama sila sa kabayo o mula nga walay pagsabot. Mao kini ang kahulugan niini, mga igsuon, kung dili kita magpasakop nga walay pagpugos. Atong lantawon sa Salmo 84 verse 11 o awit 84 verse 11. Itong basahon kini og dungan. Awit o Salmo 84 verse 11. Kay si Jehova nga Dios mao ang adlaw ug ang taming. Si Jehova mohatag og grasya, mohatag sa grasya ug himaya. Walay bisan unsa nga maayo nga itungina niya niadtong mga naglakaw sa pagkamatarong. Sa mga bersikulo, wala ginaakog sa Ginoo ang mga maayong butang alang sa mga nagalakaw nga matarong. Alang sa mga luwas, ang nagalakaw nga matarong nagpasabot sa pagpuyo sumala sa pulong sa Dios. Sa sinultihan nga inchik, ang kahulugan niini mao ang matarong nga tawo ug matarong nga dalan. Alang sa mga nagasunod sa matarong nga dalan nga gitakda sa Dios, walay maayong butang nga dili ihatag. Iyang ihatag ang tanang maayong butang kanila. Sa tinuod, kung ikaw luwas na, ikaw mahimong anak sa Dios. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta mao nga atong amahan. Mingon ang Dios nga magampo kita sa ingon niini. Amahan namo nga naa sa langit. Ingon niini kita angay magampo. Amahan, ganuman? Palihog, ihatag kini og kanako. Ihatag sa Dios ang tanang gikinahanglan sa iyang anak. Dili kini ikatandi sa gugma sa ginikanan alang sa ilang mga anak. Ang Dios nga nagluwas sa atong mga kalag, dili magdumili sa bisan unsang maayong butang alang kanato. Kung magalakaw kita, sumala sa iyang kabubuton, angtod makasulod kita sa iyang gingarian, wala kita nabuhi tungod lang sa atong kaugalingong paningkamot ug kaalam o sa bisan unsang paagi. Dapat kita maningkamot apan kinahanglan nga sumala sa pulong sa Dios. Kabalo ba mo kung kita makalipay sa Dios, ang tanang butang mahimong hapsay? Gihatag sa Dios ang tanang gikinahanglan nato sa Mateo chapter 10 verse 30, apan bisan pa mga buhok sa inyong ulo na isip nga tanan. Kabalo siya sa gidaghanon sa matag buhok sa atong ulo. Dingon pod sa awit o Salmo 147 verse 4, yang giniisip ang ginaghanon sa mga bituon. Bisan ang mga astronomers wala pa gyud makabalo sa insaktong ihap sa mga bituon. Sa tinuod adunay usa ka gatos ka bilyon nga mga galaksi nga naglangkob ug usa ka gatos ka bilyon nga mga bituon. Wala bisan kinsa nga makaihap niining tanan. Panan Dios giingon, apan giingon sa Dios sa Salmo 147 verse 4, iyang ginaisip ang ginaghanon sa mga bituon. Nagahingalan siya kanila
kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Dili ba kini katingalahan? Ang Dios mismo ang miingon nga kabalo siya sa gidaghanon sa mga buhok sa ulo sa mga tao nga iyang giluwas. Bisan ang atong mga pilok, dili nato maihap. Apan ang Dios kabalo sa insaktong ihap sa mga buhok sa atong ulo. Dili kini nagpasabot nga wala na laing buhat ang Dios gawas sa paghihap sa atong mga buhok. Ang kahulugan ini mao nga walay butang, may tungod kanato nga wala siya kahibalo. Adunay usa ka himno nga naingon ani, I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed, and to Him against that day. Kung kita magampo sa Ginoo, nga nasayod sa tanang atong gagian, kung kita magsalig o magkinabuhi sumala siyang kabubuton, ang Dios mismo ang motabang kanato diretso. Kasi Jehovah nga Dios, maong adlaw ug taming, walay bisan unsa nga maayo nga itungina niya ni adtong mga nanaglakaw sa pagkamatarong. Gihatag kanato sa Dios ang tanan ni maayong butang. Usa ba kini ka imahinasyon? Dili kini ang saad sa Dios. Kung kita mutuo, mahibalo, may tabo kini sumala sa atong pagtuo. Apan ang problema, kasagaran dili kita mutuo, mao gisulayan sa tao ang tanan sa bisan unsang paagi, bisan pa kini supak na sa pulong sa Dios. Kung ilang tan-aw sakto kini, gipugos nila kini apan kung ang Dios moingon nga moingon og usara kay gayon, nga dili mahimo nga mabungkag ang tanan. Nasabtan ba ninyo? Gipasagdan sa Dios nga mahimong buhi ang mga tao sa kalibutan sumala sa ilang gusto o kaugalingong pamaagi og plano ngano tungod kay dili sila mga anak. Wala siya rason nga manghilabot sa ilang kinabuhi. Nagadaghan ang ilang mga bahandi o nagadaghan po ang ilang mga anak sama sa panon sa mga karnero. Ang ilang mga adlaw ilang pagagawion sa pagkadunahan o sa kapagpilok sila mga adto sa syol. Ang mga dautan gitugutan niya mabuhi sumala silang kaugalingong tinguha paagi og plano wala mangilabot ang Dios nga daw ingon siya sige buhata ka na pag kinabuhi sumala sa gusto nimo. Nakanog na babo sa panultihon nga apig in a banquet house. Ipakaon nila og maayo ang mga baboy gipatambok nganuman kay nagandam sila nga patyon kini sa adlaw sa pista. Sama nini pagiha gitugutan ra sa Dios ang mga tawo ning kalibutana hangtod sa adlaw nga sila paingon na sa impierno. Ang ilang mga adlaw ilang pagawion sa pagkaadunahan, ug ang usa ka pagpilok sila mga adto sa syol. Daghang higayon kini gisgutan sa Biblia, brothers and sisters, kung malampuson ang tao sa negosyo, dili kita angay magselos. Ngano? Tungod kay ang paghukom sa Dios moabot. Dili tugutan sa Dios nga mabuhi ang iyang mga anak sa paagi nga gusto nila. Ang Dios dili magtugot nga mabuhi ang iyang mga anak uban sa paagi nga gusto nila. Kung dili sila mulakaw sa dalan nga iyang gitudlo, sila disiplinahon niya. O kung walay epekto, mahimo niya silang dalhon sa kamatayon, naibalo mo nini. Bisan ang uban niya mga tao mamatay tungod sa disiplina sa Dios. Ang tinod nga naluwas nga tao dili paingon sa imperno apan sukad nga naluwas na, ang Dios nagsugod nga magdumala o nagmagiya sa ilang kinabuhi. Ngano? Kay sila iyang mga anak mao kini ang kahulugan sa pagpabilin kang Kristo. Ang naluwas kay kanunay nga anaa sa proteksyon sa Dios ug disiplina nga nagpuyo sa iyang plano ug dili kita makalingkawa sa iyang pag-atiman ug gahom. Mahimo ba kita mabuhi sa paagi nga atong gusto nga mahilayo sa Dios? Dili gid mahimo. Dili kini itugot sa Dios. Kung usa ka tawo magkinabuhi sumala sa iyang gusto nga walay silot, dili siya iyang anak gikan pa sa sinugdanan. Tungod kay ang Dios dili pasagdan nga iyang mga anak maglakaw sa ilang kaugalingong dalan nga wala siya kahibalo. Atong tanawon kadali sa Deuteronomio chapter 6 verse 18 hangtod sa 19 basahan nato kinigdungan. Deuteronomy chapter 6 verse 18 to 19. Tununganan sa pagbasa, buhaton mo ang matarong ug maayo diha sa mga mata ni Jehova aron mamaayo alang kanimo ug nga magasulod ikaw og manag-iya sa yuta nga maayo nga gipanumpa ni Jehova sa imong mga amahan aron sa pagsalikway sa tanan nimo nga makaaway gikan sa tubangan mo ingon sa gipamulong ni Jehova. Katong mga naluwas ana kanunay sa pananaw sa Dios. Nakita niya ang atong mga aksyon
Ug bisan ang atong mga una-una, wala kitay matago sa iyang pananaw. Buhaton mo ang matarong og maayo diha sa mga mata ni Jehova, aron mamaayo alang kanimo. Nagpasabot kini nga magkinabuhi kita nga matarong ug matarong sa tubangan sa Dios. Ug ikaw, pagapanalanginan. Dili nato kalimtan nga kita nagpuyo sa grasya sa Dios, sa iyang panalipod, pagpangulo ug paggiya, mao kini ang kahulugan sa pagpabilin sa Ginoo. Ako kay iya ug siya kay ako. Unsaon mo nato pagbulag kang Kristo? Dili gayud mahimo. Karon, tanaw nato sa unang Samuel chapter 2 verse 7. Unang Samuel chapter 2. Gingon din sa unang Samuel chapter 2 verse 7, si Jehovah mismo sa tao nga kabus, si Jehovah mismo sa tao nga kabus o magapadato. Siya magapaubos sa tao, siya usab magabayaw. Unang Samuel chapter 2 verse 7. Unang Samuel chapter 2 verse 7. Si Jehovah muhimo sa tao nga kabus o magapadato, siya magapaubos sa tao, siya usab magabayaw. Si Jehovah mahimo sa tao nga kabos o magapadato. O kung kikinanglan, gitugutan sa Dios nga makasinati kita og kakabos. Usay moingon ang mga tawo, nganuman gitugutan sa Dios nga mahimo ko nga kabos, nga dili niya ako hatagan og bisan unsa nga maayong butang. Apan ang Biblia nagaingon, si Jehovah mohimo sa tawo nga kabos ug magapadato. Oo, usahay gitugutan sa Dios ang pagkakabos. Siyempre, ang bisan kinsa nga dili mosalig sa Dios, mahimo niyang kuhaon ang tanan nga naa kaniya. Mahimo niyang kuhaon ang tanan nga naa kaniya. Sa Nahum chapter 1 verse 7, ug siya makaila kanila nga modangop kaniya. Kung ingon niini imong gingon, bisan ako mamatay, mamatay ko uban sa Dios. Kung mao, ang Dios mismo magabantay kanimo. Apan kung dili ka motuo sa Dios ug mabuhi ka sa imong kaugalingong paagi o plano, posible niyang isulti. O sige, mabuhi ka sa gusto nimo. Kani kay murag posible kini sa sinugdan apan sa diha ang Dios maingon nga dili, ang tanan mahimong mawala sa kalit. Sama sa gisulti sa Biblia, si Jehovah mohimo sa tawo nga kabus og magapadato. Kung nato kining tan-awon pag-ayo, makita nga usahay gitugutan sa Dios nga mabuhi ang magtotoo sa kalisod. Usahay kwaon nila ang mga butang nga ilang gipanag-iya, dili tungod kay sila nakabuhat og sayo, apan aron madala sila sa tibuok nga pagsalig sa Ginoo taliwala sa ilang kakabus. Tanaw nato sa Pilipos chapter 4 verse 12. O gusto sa Dios nga motuo gyud sila bisan sa taliwala sa kalisod. Iyang gipangwali ang ebanghelyo bisan siya naganto sa kagutom. Kakapoy walay makaon, gitugnaw og nagkurog. Mao ba kini tungod kay dili niya kauban ng Dios? Dili. Dili usab tungod kay nakasala si Apostol Pablo. Ang hinungdan niini mao aron mas labi siyang musalig sa Ginoo. Mao nga giingon ni Pablo, may balo ako kung saon sa pagkinabuhi nga makaluluoy. Nakat-on siya nga makontento di sa Ginoo lamang. Bisan unsa pa siya kapobre. Sa usa ka awit, Jesus my Lord who lives in me, I am satisfied with only you, Lord. Ang Kristiyanon kontento sa Ginoo lamang bisan wala siya bisan unsa. Katuna nato kini kung kita kabus sa laing bahin, kung gihimo kitang dato sa Dios, dili kini aron gamiton nato ang atong kwarta para sa atong kaugalingon, kinahanglan nato ihatag pagbalik ang tanan ngadto sa Ginoo.
Naibalog ba mo sa panultihon? Ang bahandi mo ang sukdanan sa kinaya sa usa ka tawo? Sayon ra kung gusto nimo may balan ang bili o katuyuan sa iyang kinabuhi. Dunay usa ka 100% nga sayon niya paagi. Paghatag kaniya og dakong kantidad sa salapi, atagi siya 1 billion pesos o pipila ka gatos ka milyon o ingna siya. Gamita kini sumala sa imong gusto. Pinagi sa iyang pagasto, imo makita ang iyang bili o katuyuan sa kinabuhi. Sa Estados Unidos, adunay lottery, di ba? Dako gyud ang premyo. Usahay, ang mga mananaog makadawat og minilyon. Unsa ang mahitabo kung sila mudaog? Dili nila kinahanglan nga magtrabaho sa nabilin sa ilang kinabuhi. Aron ang ilang kinabuhi mahimong dali. Busa, unsa may ilang gipangbuhat sa kwarta? Ipamalit nila ang pinakanindot nga balay, gipulihan ang ref og bag-o, ipamalit og bag-ong dekalidad nga sakyanan. Pagkahuman ini, bisan ang ilang asawa, ilisan pod nila. Mundang sila og trabaho. Ngano magtrabaho pa man ko kung aduna man sila daghang kwarta? Kini gyud makaguba sa mga tawo. Kabalo ba mo ana? Dili kini maayo. Ako misangyaw ebanghelyo sa usa ka probinsya sa China. Sa pipila ka mga lungsod, wala gyud bisag usa ka telepono. Kaniadto pa gyud kini panahona. Pobre kayo sila. Apan ang uban nini mga tawo milarga paingon sa Korea. Nagtrabaho sa mga construction site, nakita og dagko nga salapi o mibalik sa ilang dapit. Pagbalik nila sa China, wala na sila magtrabaho. Nag-ili sila sama sa mga dato. Nagsulob sila og suit o necktie. Nagalakaw nga puno sa garbo. Sa China, bisan magtrabaho sila, gamay raman ilang kita. Mao nga dili na lang sila magtrabaho didto. Kung maurot na ilang kwarta, magunaw na dayon sila nga mobalik sa Korea aron makatigong pag-usab. Ang pagkadaghan og kwarta dili gyud maayo nga butang. Mausab ang mga tawo. Maningkamot silang dili magtrabaho, magpasigarbo sila nga murag bagdato. Sa laing bahin, usahay tugutan sa Dios nga mahimong masaligon o mudato ang mga Kristohanon. Apan si Apostol Pablo wala niya gigamit ang iyang bahandi alang sa kaugalingong kalipay, kundili alang sa Ginoo. Unsa man angay natong buhaton kung makadawat ta og daghang kwarta? Angay nato kining gamiton alang sa buluhaton sa misyon sa tibuok kalibutan. Sayod ba mo kung pila ka mga tawo sa South America ug Africa nga nag-anto sa grabeng kapobrehon? Kung ang usa ka Kristiyanon adunay bahandi, dili nato kini gastuhon sumala sa atong gusto, kundi alang sa ebanghelyo. Kinahanglan natong suportahan ang mga gasto sa pagpaambit sa ebanghelyo. Kinahanglan tang magpatindog og mga retreat center sa Africa, Chile o mag-andam og mga church building dinhi nga mga lugar. Gibuhat nato kini. Ang headquarters office para sa tibok kalibutan nga misyon kay naa sa Seoul Central Church. Ito megin tuig ang tibok ang kantidad sa fund para sa misyon sa tibok kalibutan ni ipadala sa headquarters office kay 750 million pesos. Pero nambugos ba ta nga nangayo og offering sa atong church? Wala. Ang paghatag o dili paghatag ay nakadepende sa kada tao, pero ang mga tinuod nga mga Kristohanon kay andam nga naghatag og offering. Kung ang usa ka Kristohanon kay adunay bahandi, dili nato kini gastuhon sumala sa atong gusto kundi alang sa ebanghelyo. Busa kung aduna kitay makaon o ikasapot niini magkatagbaw kita. Alang kini sa ebanghelyo. Pipila ka mga tuig ang milabay, aduna kitay simbahan sa usa ka isla sa South Korea. Usa ka sister gikan niadtong simbahan miingon kanako, "Pastor, karon aduna ko'y 200,000 pesos. O gusto na kong ihalad kini isip offering." Unsa man ang angay na kong buhaton, mao nga akong giingon kaniya, "O gamita kini sumala sa imong kabubuton." Apan pagkahuman ato,
Wala na ko kadungog bisan unsa gikan kaniya. Sa ingon nga mga dapit, ang 200,000 pesos, dako gid kayo nga kantidad. Sakto ba? Wala o kabalo kung giunsa to niya pagtigom. Sa kadugayan, samtang naghimo ko Bible seminar sa Guangzhou Church, daghang mga igsuon gikan sa duol nga churches ang miapil niadtong higayuna. Miingon ko, adunay usa ka sister gikan sa usa ka isla nga miingon nga maghatag siya og 200,000 nga pesos isip offering. Apan wala na ko'y nadungog gikan kaniya. Sa wala madugay, adunay mitawag kanako. Usa ka brother nga nakadungog sa akong gisulti, may uli silang balay og gisulti kini siyang asawa. Ug ingon ato nga sister, ako to. Dugang pa niya. Nihatag gyud ko. Nagpundar siya hangtod nga iyang gihatag kini alang sa mission offering. Ang usa ba ka tawo maghatag og dako tungod kay dato siya, dili. Bisan ang mga dato, dili nila kini buhaton kung wala sila ingon nga kasing-kasing. Apan adunay mga pobre nga nagpaningkamot og tigom bisan gamay ra aron lamang makahatag alang sa ebanghelyo. Pinaagi sa pagtan-aw kung giunsa paggamit sa usa ka tawo ang iyang kwarta, makita nimo kung unsay iyang tinuod nga apresasyon o katuyuan sa kinabuhi. Sa laing bahin, aduna usab mga tawo nga kwartahan apan walay pagpugong sa paggastos ilang kwarta. Hinakaon nila ang ginabuhat bisan unsa ilang gusto. Kini usa ka dakong problema. Aduna usab mga pastor sa atong church nga nagkinabuhi sa kalisod samtang nagwali sa ebanghelyo. Mo kinahanglan nato kining hinumduman. Bisan pa niini, si Jehova muhimo sa tawo nga kabus o magpadato. Siya magpaubos sa tawo, siya usab magabayaw. Kini ang buhaton sa Dios. Sa mga Kristohanon, ginaanad kita niya kung unsaon pag kinabuhi. Adunay libro ni Judas. Adunay libro ni Judas sa dili pa mag-Revelation. Tanaw na to kadali. Usa ra ni ka chapter sa dili pa ang Revelation. Judas sa dili pa mag-Revelation o Jude. O kini pinakabubo nga libro diri sa Biblia. Judas sa verse 24 hangtod 25. Dungan na nato sa pagbasa. Tudunganan sa pagbasa. Karon kaniya nga aram makabantay kaninyo gikan sa pagkahulog ug makapaatubang kaninyo sa iyang himaya sa walay kasaway diha sa hilabihan gayud nga kalipay. Alang sa bugtong nga Dios nga atong manluluwas pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, ang himaya ug paghalangdon, ang kagamhanan ug pabulutan sa wala pa ang tanang katuigan ug karon sa walay katapusan. Amen. Nini nga bersikulo nga kaniya nga aram makabantay kaninyo. Nagpasabot kini nga ang Dios kanunay nagapanalipod kanato. Ang mga naluwas mo ang mga anak sa Dios, mahimo ba nga pasagdan sa mga ginikanan nila mga anak? Ang mga ginikanan nagapaniguro nga mutubo silang lig-on o himsog. Nagatiman kung adunay sakit, ipaskwela o naningkamot nga makaeskwela sila sa mayong eskwelahan, nagtrabaho og tarong. Ang mga ginikanan alang sa kaayuhan sila mga anak. Apan ang Dios nagatigom og nahigugma kanato labaw pa niini. Kini nagpasabot nga ang Dios dili motugot nga kita mapandol. Og makapatubang kaninyo sa iyang himaya sa walay kasaway diha sa hilabihan gayud nga kalipay. Sa presensya sa iyang himaya walay kasaypanan. Ug kita nakasulod niini nga himaya. Ang rason nga kita naluwas mao nga kita makasulod sa iyang gingharian ug himaya. Ug makapatubang kaninyo sa iyang himaya sa walay kasaway diha sa hilabihan gayud nga kalipay. Alang sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Ang Dios nagabantay kanato og nanalipod ug nagiya kanato hangtod nga kita makasulod sa iyang gingharian.
Atong basahon ang laing bersikulo sa Biblia. Ikatulong Juan. Ikatulong Juan sa dili pang Judas o sarapod kini ka chapter. Atong basahon ang verse 2. Ikatulong Juan verse 2. Ikatulong Juan verse 2. Hinigugma, ginaampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas, maingon nga nagauswag ang imong kalag. Ang nagsulat nini nga bersikulo mao si Apostol Juan. Nga usa ka apostol ni Jesus. Apan kung atong tanawon ang kapitulo 1, ang ansyano alang kang gayo, ang hinigugma nga gihigugma ko sa kamatuoran. Ang apostol gitawag nga ang tigulang, kini ang ansyano sa simbahan. Siya usa ka magtutudlo sa Biblia, adunay mga tigulang nga nagtudlo ug mga tigulang nga nagdumala. Dinhi ang apostol gitawag nga ansyano. Ang ansyano alang kang gayo, ang hinigugma nga gigugma ko sa kamatuoran. Dunay ubay-ubay nga mga tawo nga giganlag gayo sa Biblia. Ang usa ka gayo ana sa Roma 16:23. Si Gayo nga akong tagbalay o ang tibok sa iglesia, siya ang nadumala sa pagpakaon sa maigsuon. Ug diay mga tawo usab nga nagsakripisyo alang sa ebanghelyo. Adunay usa ka espesyal nga mga tawo dinhi. Adunay tulo ka tawo nga ginganlan og Gayo. Bisan pa dili klaro kung kinsa siya dinhi, apan silang tanan maayo mga panig-ingnan alang kanato. Ang ansyano alang kang Gayo, ang hinigugma nga gihigugma ko sa kamatuoran. Si Apostol Juan miingon kang Gayo, ang hinigugma nga gigugma ko sa kamatuoran. Usab sa verse 2. Siya miingon nga hinigugma sa tulo ka higayon. Tungod kay si Gayo matinumanon ug usa ka maayong panig-ingnan sa atong Kristohanong kinabuhi. Higugma gayud siya ni Apostol Juan. Mga hinigugma, ginaampo ko nga magamauswag ka sa tanang mga butang, may maayong panglawas, maingon niya nagauswag ang imong kalag. Ang sibot pasabot niini, nga nagauswag ang imong kalag. Dili lamang siya naluwas, kung dili nangita usab siya sa Dios. Una, apan pangitawon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong, ug tanan kini mga butang, igadugang kaninyo. Dili lamang siya naluwas, kundili nag-alagad usab siya sa Dios ug nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Apan pangitawon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ug tanan kini mga butanga igadugang kaninyo. Parehas nga kahulugan, may maayong panglawas, maingon nga nagauswag ang imong kalag. Sa ato pa dili lamang kita naluwas kun dili nabuhi usab aron mapahimutan ang Dios. Ginaampo ko nga magamauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas, maingon nga nagauswag ang imong kalag. Magauswag ka sa tanang mga butang. Kini nga pag-ampo nagpasabot nga siya mahimong mas maayo sa pisikal nga butang ug kahimsog. Kung natay gihigugma, dapat iampo nato sila, di ba? Giampo nato siya, tungod kay gihigugma nato siya. Sakto ba? Unsaon nimo pagampo? Kami nagampo o Ginoo, panalangini sila, sumala silang kinabuhi alang sa Ginoo. Ginaampo ko nga magauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas, maingon nga nagauswag ang imong kalag. Kung kita maluwas ug magkinabuhi usab alang sa kaymayaan sa Dios sa iyang gingharian ug sa pagkamatarong, kini mga butanga igadugang kanato. Kini mao ang saad sa Dios. Ginaampo ko nga magmauswag ka sa tanang mga butang ug may maayong panglawas. Maingon nga nagauswag ang imong kalag. Ang ubang sekta nagtudlo og tulo ka kaluwasan sayop kini. Dili tanan makakuha nini. Maingon nga nagauswag ang imong kalag. Kinahanglan natong hunaon pag-ayo kini. Sa ato pa, kinahanglan una ta nga maluwas, unya atong espiritu molambo. Ug human kita maluwas, kung kita maningkamot sa pagpahimot sa Dios ug sa pagsunod kaniya, ang Dios usab mutabang kanato nga muuswag sa tanang butang. Karon dili nato kalimtan ang kinabuhi diha sa Ginoo ug ang proteksyon, ang gugma o grasya sa Dios. Kita mga anak sa Dios nga naluwas, gigiyahan o ginapanlipdan kita sa Dios pinagi sa panalipod o gugma sa Dios hangtod nga makasulod kita sa langit.
Busa kinahanglan natong hunahunahon kung unsaon magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, unsaon pagpahimuot sa Dios. Unya buhaton sa Dios ang tanan alang kanato. Kana lang sa pagkakaron. Magampo na ta. Magampo na ta. Among maluluyon nga mahang Dios, imong gitawag og giluwas kami gikan sa daghang mga tawo sa katapusan sa panahon. Ug gilain kami ingon nga balaan ug kami ubos sa imong panalipod ug pagiya aron kami mabuhi alang sa Ginoo. Salamat niini Ginoo. Kami nagtuong ang Ginoo magabantay kanamo kung kami magpabilin sa Ginoo. Ug ikaw uban kanamo hangtod nga kami makasulod sa imong gingharian. Ginoo hinaot nga ang among makasing-kasing dili madani sa kawa nga mga butang sa kalibutan. Dili kami mulihok sumala sa among kaugalingon nga mga tinguha. Tabangin kami sa pagkinabuhi nga makapahimuot sa Ginoo sumala sa balang kabubuton sa Dios. Busa hangtod nga kami makasulod sa gisaad nga gingharian, hinaot nga kami usab lig-on nga mosalig og mulaom sa kamatuoran nga kami nagpuyo ubos sa imong pagmando ug balaanong panalipod. Sa imong maluluyon ug gamhanang mga kamot among gitugyan ang tanan. Ug kami nagampo niini sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga sa amo nahigugma. Amen.